Ay, salamat na wag ta intaw ng kainit. Para pa nako ma luko Uy, Mads. suri. Ay, dool diri. Ano na Pasko, Mads? No? Mao gani. Dool diri kay kanang namaos lagi ko, pre na kong singal pagkagabi sa mua ba. Unsa nga microphone mo gikuptan katong sinaw ang Oh, katong sinaw nga pwedeng poston gani di maprintihan ba. Mao to siya. Ay, live pa atong maradyo nagkasugat kay patong ta ko sa inyo ha. Oh, di lang mada ang ting. Nagkadalaga lagi ko. Sa mo to kas mo amre? Ay, muadto unta ko sa inyo ha. Lagi kay kibaw na biya ka nga. May ning mindra sa iyo, dawa 13 month ato na ipakapod-apod sa tuang. Diba? Ay, katong imong kinugos. Uy, ako ang kinugos. Pasensya na jud kaani, pre, ha. Mao ra gid taon na yung akong mahimo gid taon na. Hinaot ko nga malipay nang imuhang kinugos. Ay, tako na kining Jesus. Tako na kining Mads. Oh, sige kay. Ako sa kulay ang tuon ra ba? Mama si Mari nimo. Ah, sige lang ato kay makasa ka ni Mare. Ikaw lang ko ni Mare sa akong ginugos ha. Ina nga sunod Pasko na pod. Sige. Kinigit si pare git. Next stop, sa paman to. Ay, si Chris. Ang anak na po sa ni Chris, di ay mo doon. Hapit naman Pasko eh, mantag ang mga ninang sa mga anak makahuna-huna sa unta. Mas. Ay, Mars! Ay, nakadungog jud in taong ko ato. Ay, nakadungog ka, Mars, ka. Word nga nina kung dunggan tangkag lagi, Mars. Ay, Pasko na man gud, Mars, December na baya taron, Mars. Mao lagi. Timing kay Mars, basakto kay padung ta ko sa inyo ha. Pero mayra jud dari kay save po sa kuang kusog balakaw padung sa inyo ha kay Parte gid siguro nimong kanta gabi eh, Mars, kanawa man imong tingog. Pwedeng kanto ay katong microphone nga pwedeng posto na akong gigamit. Ah, mao di, ay. Mao na akong tingog na hurot. Ay, sus, Mars, kaon eh. Para Para sa na akong gud nimo, Mars. Uy, Malit na bagay. Para sa akong kinugos, Mars, ha? salamat kayo, Mars, Oh, ha. na ipangumusta lang ko sa itong kinugos. Na, Oh, dako na, Mars, daga na in taon, mao lagi na Mars. ina lang siya nga. Mao ra jud na nakaya sa iyahang ninang. Oh, lagi sige, salamat Bawi, kayo oh, ani, bawi Mars, lang ko ha. sa sunod. Oh, Makapalit na may gid in taon siya anig pagwapa, Mars. Oh, may na lang jud na, Mars, na. Di na ko magdugay kay adto pasag ko ang last atong kumari si Imsay. Ah, sige, Mars, Sige, eh. saylo lang ko Oh, ha. pag-amping, Mars. Sige. Salamat ani, Mars. Mars! Mars, Imsay! Kung gihana jud mga hoy, nga jud sir, jud ako adlaw, Mars, nga ano. Ay, imbes magbalay-balay ko sa ako ang mga kinugos, ako ang jud hinuong masugatan oy. Di ba? Ikatulo na jud karon. So, Daan swerte jud kay ka. Magkato jud ni siya sa pinaskuhan sa Ay, mga kinugos. kini gud in town. Dawat. Nakadawat at sa 13 month gid in town. So, Kaya, ay, ato sa naman, tawag ko na ng ato ang mga kinugos kay liwat na lang man maka-feel sila og love gikan sila ang ninang. Pasensya na ka sa akong tingog, Mars, kay parte gid taon akong Party guro mo gabi, Mars. Ah, parting party, oy, party sa balay. Ya, ay, Mars. Merry Christmas ha. Ang ako ang kinugos ina nga kanang mao ra gid in taon ang ako ikahatag jud in taon, bawi lang ko next year, next Pasko na pod. 500 ra, Mars. Ah, na kay problema sa 500, Mars? Di siya kadugay nga pila ka ni aging Pasko, maglima naman ka Paskuhan guro, Mars, nga wa jud ka kahatag sa imong kinugos nga 500 ra imo ihatag. Imuha din ikwenta og pila ka kuan. Subot pasabot tag 100 ang 1, Mars, aron lima 500 lima ka. Gamay ra pud ani, Mars. Ay, gituyo gani nako nga ikay akong kuog nindang kay kabaw jud ko kada Pasko. Gamay ra libo hatag nimo. Sakita sa kong dughan, Mars, ining samot magsakit gikas sa kong tunan abot na sa kong dughan eh. Kanang dili di ka modawat ng 500 nga kanindot may na lang ganit. Wamgi ko nag-ingon, Mars, nga akong tulo ka buok anak ni 5 way na dawat gikan sa ilang mga ninang, pero ang importante maayo lang sila og lawas na ikaw tigaan ti kag 500. Pasuko ka, magyaw-yaw pa ka. Lima na nimo, Mars, nga imong gipakugos imong mga anak. Dapat pilion jud imong pakugoson kato bang kada Pasko makahatag jud man dagko sa imong anak. Mabitang ikaw akong gituyo kay dagko bonus kada Pasko. Ay, ako magud mas mo kung nagmatri gud ko makahatag ba sila or dili. Ang importante lang nga maayo panglawas sa gid akong anak jud na. Ya unsa man di lang jud kamdawat ani kay kaon lang ko na. Wato na lang ni nako, Mars, ay wat na lang ni. Party sa pero bita jud unta tong dako kay di man na gud taon ka Paskuhan nga wa jud ka kahatag sa imong mga kinugos, pero tagdayon na lang ako na lang yung dawaton. Na salamat kay ani, Mars, ay. Imuha pang dawaton pero pagkapinan pa nimo istorya ning dawat ka pero nagsakit imong dughan. Di man good, lahi man good ni mag-expect gud ta nga dako badawat atong mga anak inig Pasko kay tagig kwartahan ang ninang niya, dako bonus. Ah, mao ba so pila may gusto nimong madawat eh? Ina gusto nimong madawat ang akong tibok 13 man. Ay di pod mga 3,000 anak ko, mga 3,500 kay bilang gud kapaskuhan nimo kakahatagod, pero Three. okay ra, Mars, ay okay ra ba pud 500? Ah, sige, dahil wa man ka magsakit imong dughan ka ha. Ang gitigaan ka ng 500 sulti lang kay kung nagsakit. Oh, sige man kag baling-balig tag bulsa ana. Base na rin nagplano ka diha nga imo na iuli nga rin ako. Sus. Yun na lang, Mars. Ay, okay na ni, Mars. Salamat kayo ani ha. Ah, okay na nya. Hapit na sa akong birthday ato taong imong kinugos. Sunod buwan. Ah, oo, dahil January mo dahil siya sa. Ah, sige. Ah, ito na lang kung mabawi inig birthday niya. Uy, aron, wala Kasi na napunan ani ba? Mo na dagang yaw kay base niya maputo lang ato ang pagkakumari tungod ang anang imong styling mo ba, pero okay ra. Dawat na next time bawi ra ko ay kabula ka. Salamat ay ni Mars ha. Oh, sus, may Basin sa birthday pohon. Dako na dag matunol. Dagod ako maon dako gitunol eh pwede isod na kog usa ka kuan na ang ako ang regalong kwarta pa isod na kog box aron dako dako no. Oh, sige sige. Nya okay na ta. Ay, okay na, Mars. Oh, sige oy. Moadto na ko dito kay. Sige, mga ako na Oh, pagtiwas. sige sige. Salamat, Mars. Mao kay tikaan mao kay.